buhay dito sa Japan. Para makita nyo hindi ganun kadali mamuhay dito. Mani kinabuhi sa Japan, nagtrabaho ugad daw. Magbiyahe kay nani ng tag-adlaw. Ang kalayo. Ang kalayo mo biyahe. Ani ang kalsada sa Japan, ani ang lugar. Japan siya. Pilipinas sa ating lugar. Sa putan. Yan. Para makita niya dali mabulit sa Japan. Ang kalisod. Naman mag-stop. Like ko na. Ito matiling dito. Jadi ko kadlaw nung ang init kay siya diri. Ang ginagpipili. Murag na inagulat sa unahan. Ang kasyang basura. Pwede na. Ang taglayo at mga gidahan. Ang pagkatibo mga manalap ng masugatan sa now. Basta ni mga atake tanumanan. Sige na siya. Alayan. Malaysia pan. Para makita ninyo ang kinabuhi sa Japan, dili-dali. Daadlaw tapos ang among sahon, dili na mong pwestan kay manahon dira sa Pilipinas. Basta mi di nagay mi mong kaon. Kay pobre sa Pilipinas, pobre gyapon sa Japan. Hindi akong kinabuhi kay pobre mong pala ako sa Pilipinas. Nakalayo. Bite lang hanggang pinano siya talaga. Binabulan siya. Saan ka ayaw eh? Ate. Highway pero ganahan ko dali ka shortcut. Tapos wala kayo mga sakyanan. Dili kay abon na, dili kay siya, dili ka. Nagkitan siya yung nagpagod. Pero okay na naanak yung wala. May wala. Bidautan na. Mingaw kayang Japan. Tapos
dito. Kasi malamig dito. Shield siya para mainit sa loob. Palayo sa ako ang drive on sa chicken siya kadaan lang.